sayaw, kamu yung sayaw lagi. Dungagan po rin nato na. Ayo di kamu sayaw. Tata. Okay. Kamu tadi download lagi sa YouTube at lagi katinaw. Mga sangay na sila, sangay. Iya, sunod na ko na siya, ni Guman. May. Oh. Ibo sa kuan kay para makita ka. Sa Ato ko daw? Dali lang. Kapuy sa kuman. Yan ang mga power ka to. Nanan. Kasi mga gusto ko pa. Sampa sa ulo. Isang ganan. Isang hat lang. Ah, hat. Hat? Ito na lahat. Oh. Oh, pwede mo sa sityo. Oh, siksik na lang kapag pagkilig. Ay, magandang pagkakasik. Oh, mansik ka. Nakakala ba na? Nakakala sa YouTube. Ha? Sige na, Chi! Sige na, Chi!
Ah, sige, sige, Iman. Sige, Bi. Sige na, Chi. Sadap lang, Chi. Ay, plastic na. Kaya tasa-tasa, kinaligo ko man. Ah, sengon. Diba may tao? Kaya